Human sa kusog nga linog nga nasinati sa Abra kagahapon, mayor sa Talisay City mupasusi sa kalig-on sa mga edipisyo sa gobyerno. Samtang pipila sa fault line sa Talisay City, butangan ug signage. Ani ang report ni Femery Dumapo. Gimanduan ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas ang Office of the Building Official ug City Engineering Office aron masusi ang kalig-on sa struktura sa Talisay City Hall. Mato di Gulyas nga nasuta na nila ang kalig-on sa edipisyo human sa kusog nga linog nga nisinati sa Kabisayan nitong 2013. Apan karon subli niya kining ipasusi aron masiguro ang kaluwas niini human naggubang bangbahin sa edipisyo sa pag-igo sa bagyong Odette. After the last earthquake that happened here in Cebu, gipatanaw mo gyud ang integrity sa tuwa mga buildings, pero with what happened in Luzon, we will instruct the OBO to do so again. Samtang ugma, butangan sa mga sakop sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office uban sa mga law enforcement agencies ug mga markings ug signages ang natumbok nga mga fault line sa dakbayan sa Talisay. Gipaubos usab sa seminar ang mga kawanig opisyal sa barangay nga apektado sa fault line. Sa miaging mga simana, giilan nila ang mga dapit aron mas paspas ang ilang aksyon panahon sa katalagman sama sa linog. We will support that. We have already talked about that. Gimitingan na namo gi-implement na lang sa disaster. That's the reason why disaster and I met together with the national agencies para mahibawan ang fault line and magpahibaw tas mga katauhan kung asa na siya. Ang pagpangandam sa dakbayan subay usab sa pagtimaan sa National Resilience Month. Oba ni Philip Patricio Grod Prado, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.